Nangawan ako anyoy. Saan naman si Mila, bay? Hala! Nagbike-bike ng tabagha ko! Uy! Wala, kaya mabanggaan Ay, mabanggaan ko, men! Harang daya, mabanggaan kaya? Wala, ninduta si mong bike nila. Asa kaya gikan na namin? Ay, kining bike. Ako rin gikawat dito yung way kay giparking gibiyaan man. Ha? Imong gikawat? Wala, kabad ni mo, men. Ayaw, bad man ang kawat, men. Atik lang bitaw yam oy. Ako maguning gihiram sa tag-iagod kay malibang pa man daw siya mo tong akong di ko ha gihiram nako. Ano ba? Pwede ma daw ko, men. Kabalo lek ang bike yam. Dili gani, no? Matumba maguba pa lang hinoon kasaban ko. Saan man na paggamit? Ay, sikad lang ana, sikad. Ako daw. Sige, bantay kay ama, maguba yam ha. Sige. Dako biya kay. Abali man ayam. Ha? Dili makasubang ko. Asa? Dire. Dala, balik ta din eh. Balik. Ana. Na. Sige. Sige. Asa man kumugunit? Dire yam, dire kagunit. Sige, ana. Sige, sikad. Ay, di sikad yam na usan may taon na ismuro man sa ilang kuha na yam. Tama naman yung God, mudagan man gapan. Asa man taong kayam, uy, waka gipalitag bikes yung mama sa una. Di makakabalo. Wala man ko gipaitan og bike sa kanan ni mama. Motor man diretso. Wow, kambugiro. Awa, di na nung kakabalo mo bike. Kaya naguna man ka sa motor og toon. Nagpalandong na ko diri sa manggan. Perti gyapong alimuta. Uli po kag balay, wa po aircon dito ah. Perti kong aliinga. Grabe ni panahon na hagtik naman kayong init. Di naman mada. Namiagin magpabugnaw ron oy. Ay, kabalo na ko. Nindot gurong at tuon ko tong anak. Suguon ako palit og electric pan ba? Uy, yan. Ana, uy, tuluan ta ang bike, boy. Kaya di makakabalo musika, dok. Dagan ra man gyapon ni. Hoy, bila. Oy. Tawag sa dabay dai sa diri dai sa diri. Unsan naman po, paligaw kay Midirio? Sige ra kag dula. Palitin sa electric pan dito bay. Electric pan? Mura po kang naikwarta pa. Sos kwarta? Dako daghang kwarta kay kadawat ko isite. No, yaya ni mukul oy. Kay ko kwarta bi. Ilom dia, dula ra gyapon ninyo ng kwarta computer. Siyang ramo. Unsa kita sugo nimo pa arong makadula nami? Paliti og electric pan ba, pero di ko gusto atong electric pan nga dako. Katong gamay lang, katong madala-dala, katong uso-uso ron ba? Ay, katukol katong electric pan na ginasol-ob lang i-on nimo nya mga ana. Oh, kato. Kabalo ka ba yan? May ka. Kinato palitan nila kay para kung asa ko madto, igangon ko, ako ra tong paandaron. Sige yan, ubantayam. Okay, bike ko sakto ni bike mo. Bike lang mi padong dito. Oh, balik mo. Ato ra ko yung dito sa payag, dito ko magdigda. Sige ka. Payag, ato namin dito. Papalit na naman ko lang. Sige, diri sa ko. Pagbalik mo kay igang kayo. Asa mo mga bata to lami nagkatulog ba dugaya nga butoy. Yan. Hello, Col. Nana ko lang. Asa na nang mabalit? Dara pa, dako kay pa na. Hala ka na, nakuha na nga portable panoy. Siyempre pa, kami na good ni, no? Nag-utang na pa dyan naman na para si mga bayari lang, Col. Bayari lang. Ay, sige ka na. Masugo, magiday mo di ayoy. Nya pa, manaman may sugo nimo. Pwede na may dula pa na. Pwede na, maskin pag magbuntag mo dito. Amin ang electric pan, be. Ada pa. Electric pan, o. Ay, sa. Ano na ako ni wire? Ha? Naman dyan na wire, Col. Saksak mo na, saksak. Asa ko mo na saksak sa ilong. Asa din na ikaw. Yabag, di mga bataan ni portable. Ang tingin, dili ka kini. Balik ka mo dali, kay kamoy. Pagka ako ni Jota ng wire.